Good news sa mga sumasakay, giablihan na ang tanang ruta sa mga traditional PUJ sa Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Sa gipagawas nga executive order ni Mayor Edgardo Labella, gitugta na nga makabalik ang mga traditional jeepney sa pagpamasayro sa tanang mga ruta. Apan gikinahanglan nga mosunod sila sa minimum health protocols o gikinahanglan nga aduna sila mga balikpasada identification card. Gihangop sa chairman sa Cebu City Jeepney Task Force, Konsehal James Cuenco, ang lakang sa mayor. Matud niya nga taod-taod na niya kining gitinguha aron mahatagan og dugang kasakyan ang katawhan. Admitido ang opisyal nga dako kaayo og kakuwangon ang public transportation sa Dakbayan, ilabi na nga inanay nang nag-pull out ang series bus gikan sa syudad. I'm very thankful sa atong mayor nga gitugtan na gyud pag-open ang tanang ruta sa mga TPUJs. This is what we requested more than 3 months ago. Giklaro ni Cuenco nga kinahanglan nga mopaubos sa proseso ang mga drivers ug operators sa PUJ. Lakip nini ang pagtambong sa ipahigayong one-stop shop sa seminar, check-up sa mga PUJ unit kung haum pa ba nga mudagan sa mga karsada nga taod-taod nang nabakante. Gikinahanglan usab nga mopaubos sa swab test ang mga drivers aron masiguro nga way mahitabong COVID-19 transmission. Number one, kato mga units good mismo, they have to be roadworthy. No? Dili na pwede kato mga smoke belchers. Because I understand, dugay po na bakante kaning mga TPOJs na to more than a year. Nawa makabiyahe. So most of them, I can understand wag yun ni kondisyon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.